Ini ang Pakaulaw 101. Quick talk. Unsa ang kinabuhi para sa imo? Ang kinabuhi para sa kuha kay ang mauna ang imong gihaguan, gigastuan, imong gipaningkamutan o ang imong o ang ako dai ang akong kalipay nga ako gibuhat tanan para malipay. Mao na ang kinabuhi para sa kuha. Kamo, unsa ang kinabuhi para sa inyo? Kung parehas magaytag gidahuna, comment below. Kung dili, comment ka pa sa below. Comment ka pa sa ubos. And salamat sa pagtanaw and kadush. Okay ra pug di ka mo comment eh. Pachar-char ni.